Sa ngalan samahan, usana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton sa Kristong gugma sa Dios, ug ang panagiyos sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Maana usab kanimo. Samtang nagapadayon kita sa aton naanlan nga debosyon nga ang San Jose, ato usab nga gisaulog gihandom karon ang mga santos sa anghel nga magbalantay. Aron kita mahandam ning santos nga kasaulugan, pangayon ta nga pasayloan sa atong mga kasalanan. Ikaw nga gipadala aron pagayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy ano tagna sa Dios sa makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, tungod sa imong dili ikagasoy, nga pag-amuma, imong gipadla ang imong mga anghel, aron pagbantay kanamo. Itugod ka kaming nangamuyo kanimo, mapanalipdan unta nila sa kanunay, ug maglipay sa pagpakiguban kanila, hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinagi sa Kristo imong anak, nga buhig hari bangani mo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodus. Nag-ingon ang Ginoo, paanhaon ko ang usak anghel aron maguna og manalipod kaninyo diha sa dalan ug mugiya kaninyo ngadto sa dapit nga akong giandam. Pamati kaniya og tumana ang iyang isulti. Ayaw pagsukol kaniya kay nagbuhat siya sa akong kabubuton, ug dili niya pasayloon ang maong kasaypanan. Apan kun mamati kamo kaniya, ug buhaton ninyo ang akong isugo kaninyo, makigbatok ako sa inyong mga kaaway, ug suklan ko ang inyong mga kaatbang. Maguna kaninyo ang akong anghel, o giyahan kamo niya ngadto sa yuta sa mga Amorihanon, Hitihanon, Peresihanon, Kanaanon, Hibihanon, Hibusihanon, ug laglagon ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel, aron bantayan ka diha sa tanan mong mga dalan. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel, aron bantayan ka diha sa tanan mong mga dalan. Ikaw nga nagpuyo nga sinalipdan sa labing hataas, nga anaa sa landong sa makagagahom. Ingna ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan, ug ang akong kuta, ang akong Dios nga akong gisaligan. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel, aron bantayan ka diha sa tanan mong mga dalan. Kay luwason kaniya sa litag sa mga ngayam, sa makalaglag nga sakit, sa iyang mga dagang tabunan ikaw niya, sa ubos sa iyang mga pako, mudangop ikaw. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel, aron bantayan ka diha sa tanan mong mga dalan. Ang iyang kamatinumanon maoy usa ka panalipod ug usa ka taming. Dili ikaw mahadlok sa kalisang sa kagabhion, ni sa udyo nga naglupad sa adlaw, ni sa sakit nga nagasuroy sa kangitngit, ni sa makahapay nga piste sa kaudtuhon. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel, aron bantayan ka diha sa tanan mong mga dalan. Walay dautan nga mudangat kanimo, ni may kagulanan nga muduol sa imong puloy-anan, kay iyang gisugo ang iyang mga anghel bahin kanimo,
aron bantayan ikaw nila diha sa tanan mong mga dalan. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel, aron bantayan ka diha sa tanan mong mga dalan. Ang Ginoo mana kaninyo. Maana usab kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna, ang mga tinunan nangadto kang Hesus og nangutana. Kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa tubangan nila ug mingon siya. Hinumdumi ko ni, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit, mao ang magpaubos siyang kaugalingon ug magpakasama nining bata. Ug ang mudawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, mudawat kanako. Matkunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usan nining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang maanghel atua kanunay sa tubangan sa kwamahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kasagaran sa atong pagtanaw o identification sa mga anghel, kanig yuning mga bata. Mao gani panahon sa sugat, pinaghanag mga bata, no? Nga muapil diya sa seremonya sa sugat. Nga makaingon kita makingsunan, nga diri usab sa Ebanghelyo, naghisgot kini mahitungod usab sa mga anghel, ug ang atong kasaulugan karon, mao kani nga ato maanghel nga magbalantay. Maigsuon sa may mga pagtulunan niini nga sama nga nagapadayon kita sa atong devotion kang Saint Joseph, mauusab ka na ang atong tanawon nga anghel nga magbalantay. Kay una sa tanan, kinsa man ay nagbantay sa batang Hesus? Si Saint Joseph. Kinsa man ang nagdala sa Sagrada Pamilya, ka apil na si Hesus, ngadto sa pagkagiw sa Ehipto, si Saint Joseph. Kinsa man ang nagdala sa pamilya ngadto sa templo aron ihalad ang batang Hesus, si Saint Joseph. Mao kana makaigsunan nga kung tan-aw nato, makonektar gyud nato diha ang atong kasulugan sa liturhiya karong adlaw, mao kana nga ang anghel nga magbalantay o kang Saint Joseph nga nagabantay usab kanato. Tan-aw nato makaigsunan nga ang atong Ginoo diri sa Ebanghelyo naghisgot kini sa mga bata ug unsa man ang atong tan-awon diha nga maghisgot man kini sa mga bata ang pagka mapaubsanon. One of the traits diha sa mga bata mao ning pagkayano, pagka maubsanon, pagkat matinod-anon. Mao usab kana ang atong tan-awon pananglitan diha sa atong kaugalingon. Pagka-humble, pagka-mapaubsanon. Kaya unsa may atong makita din ha pananglitan, be humble means recognizing that we are not on earth to see how important we can become, but to see how much difference we can make in the lives of others. That's according to Gordon Hinckley. Unsa may pasabot ini makaigsunan, nga dili ta magpa-importante kundi tan-aw nato nga kung sa atong kaugalingon makahimo kita gitawag difference to the lives of other people. Sama si Saint Joseph, unsa man ang atong nakita kaniya, wala man gani sa gisulti bisag usa lang ka word, pero nakita nato ang iyang role nga it makes a difference
diha sa history of salvation. Kaya iya mang gidawat, bisan pa pinaagi lamang sa damgo, pero iyang gidawat ang kabubuton sa Dios. Unya unsa may nakita nato diha sa gitawag nato nga diri sa ebanghelyo, ang pagkamapausanon nga kita mahimo makasulod lamang sa gingharian sa langit kung kita usab mahimong sama sa mga bata, mapaubsanon kita, makaingon kita, makaigsunan nga kana ang usa sa mga makita nato sa atong kaugalingon. In other words, dili sa pagpaimportante, kundi pagkamapaubsanon nga aduna di ay kita sa atong nagkadaiya nga paagi. Bisag dili kita musulti, kung dili sa atong mga buhat, but we can make a difference on the lives of other people. Sama lagi sa akong giyon ganina, wala may bisag usa lamang gisulti si Saint Joseph. Pero dako kayo ang epekto sa iyang kinabuhi, sa iyang example, nga makita nato nga siya nagiya ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Tan-awon usab nato makaigsunan nga siguro sa atong kinabuhi kaning maong ebanghelyo usab karong adlaw, mayingon tag mga bata, pero this is for naalang sa mga hamtong, alang kanato pananglitan, makaigsunan. Kay ngano man, ang pagtulunan sa mga bata ang atong tan-awon. Naman kita'y mga posisyon, natay mga ranking, pero unsa may atong tan-awon din ha makaigsunan, ang pagserbisyo, dili sa atong mga posisyon lamang ang atong ipatigbabaw. Kaya nga naman, yes, musaka man kita, pero bantayan nato. Kung di ta mapaubsanon, dili nato makita ang atong kaugalingon nga mapaubsanon o kaha mahimong nagasunod sa pagtulunan sa atong Ginoo, usab ko da usab kini kapaagi nga dili gyud kita makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Instead nga makasaka kita ngadto sa gingharian sa langit, lain ang atong pag-aadtuan. Susama pananglitan niini. Manatiling humble kahit anong posisyon ang meron ka. Tandaan ang hagdan ay hindi lang akyatan, ito rin ay babaan. Pasabot iyan ni makaigsunan, ang emphasize niini, humble gihapon kita. Bisag naa kita sa posisyon, bisan naa kita sa gitawag natong ranggo, kung dili makingon kay ta makaigsunan, ang atong posisyon, mao gani ang maghimo ka natong mapagkumbaba, mapaubsanon. Sama sa gingon sa atong Ginoo Kristo, wala ako muani aron alagaran, kung dili sa pag-alagad. Mausab ka na ang makita nato makaigsunan nga pagtulunan sama sa giingon nato nga mga anghel. Nga ang pagkamatinud-anon, ang gitawag natong pagkamapaubsanon, ang ama naa kanato kay kita makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Sama lagi sa akong gipakita dinha, unsa man atong talawon, yes, ang atong mga posisyon siguro maabta nato, pero what makes us stay there, ang atong pagkamapaubsanon, pagpangalagad, dili ang pride, dili ang pagkamapahitason, mao ang magdala kanato nga magpabilid diha sa atong posisyon, kundi ang atong pagpangalagad nga mapaubsanon, humble service. Ikatulo nga punto nga tan-aw nato makaigsunan diha sa ebanghelyo, mao kani nga sama kang Saint Joseph, kung tan-aw nato siya, wala siya gisulti. Sama sa akong giingon din ha, silent lamang. Pero sama sa akong usab nga giingon, pagpangalagad ang mas importante. Ang atong pagtulunan ang mas importante. Ang atong mga buhat mao ang mas importante. Mao na nga giingon din ha, coins always make sound, but paper money are always silent. So when your value increases, keep yourself silent and humble. Said man kita no, bisan gani sa kolekta, tingog yun ang coins, pero ang papel di yun na mo tingog. Pero asa may mas dakog value, ang papel.
Sa ato pa makaigsunan, unsa man ang gusto na kong ipasabot niini. Nga bisag silent ta, pero padayon ta sa atong role. Padayon ta sa atong pagserbisyo. Padayon ta sa atong mga pagtulunan nga atong gipakita dito sa atong mga kaigsuunan. Kay sama lagi kang St. Joseph, sama sa kong gibalik-balik, wala man siya gisulti, apa naghimo siya sa pagbantay kanato, naghimo siya sa paghatag kanatong pagtulunan, nga aron usab kita, pinaagi kaniya o pinaagi sa atong debosyon, pinaagi usab sa mga santos nga magbalantay, mahimo kita makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Unsa may role sa mga maayong mga magbalantay nga mga anghel. Diba? Magbantay ka nato nga dili kita maatos sa kasalanan. Kung dili giyahan kita nga maghimo kita sa mga kayuhan, mga pagtulunan sa kinabuhi. Unsa man ang resulta niyan aron usab kita makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Mao kana nga bisan sa ebanghelyo, mingon ang atong Ginoo diri sa ebanghelyo. Gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Pasalamat ta anaa si St. Joseph, si San Jose, pasalamat ta nga aduna kitay paghandom sa mga bata, mga anghel nga magbalantay tungod kay mao kana ang mga giya nato, mao kana ang maghatag kanatong proteksyon ug mao kana ang magbantay kanato aron sama sa gingon sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo makasulod kita ngadto sa gingharian sa langit. Mudangob kita pinaagi sa pagampo ngadto sa Ginoo sa anihunon ug mga muyo kita alang sa mga panginahanglan sa simbahan ug sa kalibutan. Ang atong tubag, panalangini ang among paghago o Ginoo. Panalangini ang among paghago o Ginoo. Nga ang tanang matuuhon, makaamgo nga sila gitawag sa Dios sa pagpakaylap sa iyang gingharian sa kalinaw, dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among kahago o Ginoo. Nga labaw natong maamguhan ang atong bukasyon sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan, ngadto sa katawhan sa atong kasilinganan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among paghago o Ginoo. Nga ang mga mag-uuma nga nagtikad og namuo sa yuta, mapanalanginan sa maayong panahon og naghingapin nga ani. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among paghago o Ginoo. Nga ang mga masakiton ug kadtong mibatig kalisod sa kinabuhi, masayod nga ang Dios nagpakabana alang kanila pinaagi sa mga pagtagad sa ilang mga banay. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga pagampo o Ginoo. Nga ang mga magtotoo nga nangamatay, nga naghago ning kinabuhi, makaangkon sa langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among paghago, Ginoo. Laito amahan, tabangi kami nga makaambit nga malipayon sa buluhaton sa pagpakaylap sa ebanghelyo, pinagi sa pag-ingnan nga among ikapakita diha sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ka, Ginoo, sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyong
Mga igsoon, pagamong kamor akong sakripisyo, dawato da sa Dios amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa, nga gihalad aron pagpasidungog sa imong mga anghel, itugod nga tungod sa ilang walay katapusang pagpanalipod. Maluwas unta kami sa makatalagman karon ug makadangat nga malipayon sa kinabuhing dayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santo samahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit, tapos sila masulay, na matud-an nga tinuod nilang nining mong mga gihigala. Maoy pasidungog usab alang kanimo sa ilang magbubuhat ang duganang dapit nga ilang naangkon. Nagpasabot kanamo sa imong walay kinutuban nga kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibok nimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayud nga magdaig kami sa imong himaya pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa tanang mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa himaya diha sa pag-ingon. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu magsantos sa mga gasa, aron mahimo kinilang kalamo, galawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag dinhi ngadto sa matinud-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sekalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa matinud-an ug miingon. Dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis ang lugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron naman sala mapasaylo, buhata kini aron maghandom kanako. Kini misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron maghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, angayan nga moatubang moalagad kanimo. Himua kami nga mangalawat sa lawasan ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang maingpit sa gugma uban ni Leo among papa, ni Romulo ang bispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab o maigsuon nga nakamatay. Malao mo na mabanhaw sila ug ang tanang nakamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan na makamit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana,
uban sa mga apostoles, usa ta mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gawmamahan. Diyas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Ug karon magiusa kita sa pagampo nga ato samahan. Atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung dili ang bagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Poderos sa Diyos, na nakawakas sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Poderos sa Diyos, na nakawakas sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Poderos sa Diyos, na nakawakas sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
mga katawa, mahukinig isuko sa atong kasulatan. Pinaagi ka nato, kini lang makita nga ang kamandoan ug mali ay langit nun alang sa tanan. Pagkaanin ko sa maayong buhay ato sa ato mga igsoon on mag-ambag sa kaamisang grasya nga giandam na sa Ginoo Dios Ama. Pagkaanin ko sa maayong buhay ato sa ato mga igsoon on mag-ambag sa kaamisang grasya nga giandam na sa Ginoo Dios Ama. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Imo kaming gipakaon Ginoo sa lawas ug dugo sa kinabuhing dayon. Tultuli kami pinagi sa paglalagad sa mga anghel sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Mga pahibalo, schedule of assignment sa mupahigayon sa Hot Meals on Wheels. October 7, Martes, Area 1. October 9, Huwebes, Area 8. October 4, Sabado, PYA. Ang Confraternity of St. Joseph nagapadayon sa pagdawat og mga sponsors para sa Hot Meals on Wheels. Duula lang ang inyong akko o diretso lang kamo sa opisina aron mahatagan kamo og schedule. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios sa makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagampo kang San Jose, Dios sa mga mahan ug magbubuhat, gihatagan mo kamig mga gasa ug mga talento alang sa imong himaya. Hatagi giampo namo pinagi sa pangamuyo ni San Jose, nga panalanginan mo ang buhat sa among mga kamot. Nagampo usab kami, nga gabayan mo ang tanan mga bana, unta mapanalipdan ug hatagan nila sa ilang panginahanglan ang ilang mga pamilya. Hinaot nga ang parigingnan ni San Jose, mapabusanon ug masunurong mapakita sa ilang kinabuhi. Kini ang gipangayo, pinaagi kang Hesus imong anak kabuhig hari uban kanimo ug sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Jose